Grabe na dyan si John. Bisa ka, kinsa na lang nga bayotang yung ipamayot. Ay da, ayaw sige hilak-hilak kay walay kamo. Wa kay karapatan magselos kay walay kamo. Namayot man siya sa ako. Agod, 150 daw yung ingon. Pero yung gipaninga sa ko, 1.5. Pero wala ko siya sukti. Kay basi matagang pa lang ko. I need to protect my virginity. Ayaw na lang. Mayo nagauna ka na kusog na pa to si Jan mo si traba pero pilting gamaya. Unsa day event day karon? Birthday unta sa akong laki. Mag-20 na unta to siya. Hala ka, Mag-20 mag-20 na siya? Mag-20 ko no. Pero iyang lawas bang 20 kong edad. Kadyot sa asa to nabutang akong mahiwa ng stick di ay no. Nagsige na lang jud kawala. Bag-ura gito na ko gikuan gani. Gamit tryan no kog luhod kay basin na sa sa palibot. Ay literal kay naman dyan na sa palibot. Na unsaon man nimo na paggamit ang magic wand nimo ni? Ay, ako din gitago sa taas. Bidobi, let me try. Hala, wow! Kakurata, ana. Uy, bayot, tanaway ang gito. Oh, sana niya pag-ana. Palantawad ako, bi. Na, judi ka magdisko-disko karon. Na, tanaway mong sinuotan murag pang balay. Bantog day si Jan mobalhin sa bayot kay imo man pong sinuotan pod. Noon sa pagkaday, uy, mamita, di man jud ko manisko. Ang akong adtuon, birthday sa akong laki kay mag-20 na siya. Unsa kay pwede isakay nimo no? Ay, katong mga lamas, nga sibuyas. Mana, kalabasa, mana. Ano, kalabasa, manay na no. Sorry no good. Tao lang.